kay mga stone. Dada kay mga yes card. Yes card. Sarap. Uy, may galit dyan ako. Wala ko kung sino ba. San. San ba? Dada kay Dada siya init. Dada timpo karon. Dada siya init karon. Hi! Hi, madam! Lagi ko sa inyo. Ay, nakita ka na mo sa vlog. Yes, ma'am! Ako na si Cordapia, sa Artistang Hilaw. Nice meeting you. Yes, Mga ma'am. bata ba kayo sa inyong mga sunglass? Yes, ma'am, kay mga Avon ladies man ni ma'am. Mga Avon ladies man ni. Avon, demo Yes! Yes! Nice kay siya, ma'am. Kay Kali sa diri madam, sinong pangalan? Hi, ma'am. taga-diretso ka, madam. Ah, wow! Nasa lahat na din sa Hello, ako si dagat. Jonah. Uy, nice ka inyong mga bato. In fairness, madam. Oh, Gwapa ka inyong dagat. gwapa ka inyong dagat. Nice lang din siya. Pwede ni mo malakaw lang. Nice ka inyong kuan, madam. Soda siya ang inyong ambience, si madam. Maganda ako mga ligo. Bisag bato. First time din na mo dumi. Lagi, pero okay na ba? Ang kabatuhan man. Madam, asa ang kunin mo nakita, madam. Nakita ka sa akong mga sarili, madam. Nakita ko, marika sa Cordapia. Yes, madam. Ako na siya. Oh, lagi. Talaga, nasa laag. Ibuto din. Yes, madam. Mga guwapo. Ang mga putos lahi. Pagkita sa sarili. Okay, kuan man ni siya, madam. Kanang alagang Avon lotion. Pwede ta ka-try ano ito. Yes, skin so soft. Pwede po ka magpa-member. Yes, madam. Or just para maka-discount din. Uy, madam, nice kayo ni siya nga. Nice kayo mong sunglass. Oo, nice man. Mo ni siya ang Sasha sunglasses by Avon, madam. Isukod kay madam kay 400 UV ni siya, madam. Sun protection. 400 UV. Oh. Isukod kay siya, madam. Presyo, ano, nakaapod ba ka? Affordable tayo, affordable. 499 tama na siya, madam. 499. Wow! Wow, nice kay ka, madam! Wow, kay ka, madam! Ah, yan kay ka, Hello, madam. tanawa ko mga ginsakpan. Kamayo ka, madam. Yan kay ka, madam. Nangatawa gid Madam, sila. madam, mag-member na rin ka sa Avon. Kay, tanan Avon products na akay ka ng free registration ng Avon na apad yun kay all Avon products na apad yun kay discount. Basta franchise dealer na ka, madam. So 40% discount. Sabi, magpuntabi ka nang mag-selfie lang, grabe. Ayan na lang. Dali, madam, mag-selfie ta, madam. Basa na ba ko? Naku yatag sa Pasensya. inyo na lipstick, madam. Naku yatag sa inyo. Wala, thank you ka. Yes, Dami madam. na akong pakate. Naku lipstick niya yatag sa inyo. Ay, ka mga gwapa sa akong kauban. Taro nga, June. Thank you! Wow! Gwapa, malayo. Lahit-lahit, madam. Alagang Mag-wear Avon. ka ng sunglass, mag-picture. Sure, madam. Sure. Picture sa John. Picture sa John. Tuna ko sa mga gwapa. Siya daw na aware. Siya daw na aware, madam. Oh, Sa mga John. gwapa, sa gwapa sa kug-apil ba? Kung sa dato ni madam, kaya parang siya nagit siya, madam. Kung asa siya, madam. Para guwapa kay ka, madam. Pero nga dyan, ah. Okay, sa rin. Okay. Wow! Ma-adjust din siya. Oh, adjustable man siya, madam. Adjustable na Thank siya. you so much, madam. Oh, UV 400 na siya, madam. Oh, UV 400 sun protection. Kaya murang bugnaw ka siya, madam. Cool kay siya sa imo ang kuan ka na. Bisag init na kay sa tanan, cool kay imong pananaw, madam. Dili sakit siya sa inyo. Nice kay siya, madam. Matag-atag lipstick ko niya, madam. Yay, salamat Ako yatag sa kayo. imong lipstick. Salamat sa iyong pagbisita, pag-abi-abi sa aming kapubring. Oh, thank you po kay madam ha, nga nakigila-ila ka sa amo ha. Madam. So, pleasure ka ay mong duha kay mga gwapa. Oh, kala si Nalagsa na Jonah. kita gwapa diri. Yes! Tagaras mga tao diri nangangitom na dagat. Wow! Grabe, madam. Nagpa-relaxation lang. May karon, madam, kay nag-unwinding. Sunday man. Unwinding, may karon kay Sunday. From Monday to Saturday, trabaho mi, madam. Grabe nga trabaho mi. Trabaho mi. Lagi, very good. Anytime, pwede Yes. na mo sa kana Avon brand sa Cagayan. dapit. Sa? Nasa kanang Divisoria. Okay. So, sige, magkudiya. Contact lang din ka sa mua. Okay. Tagay ko ning naman dyan. Yes, nato extra lipstick dito tagaan ta ka, madam. Yay, salamat. Yatag ko to sa imo ang Yan. Alin iba? Yatag ko to sa imo ang Abi-abi sa ni. Ala, napa? Nagdapya day kuno ni siya sa vlog. Oh! Hello!